o na pispan guys sa una. Karon ilan naman ni di pabayaan kay kanini lain na may tag-iya ni guys. Allah kalalo. Asa mo agi ay? Picture. Ha? Asa man tagi on? Oh guys. Layak na sila. Sila guys. Ikuan sila. Hala, urot yun na. Sinawan. Ang bete mo yung be. Wah. Gadula mo. Naras tunga yang isda nas kilid gage. Lah. Lupot ni. Hey, ayaw ba yung binuag umbaw-umbaw diya kay wala na lagi dako ay nara guys ay lang kuha ko. Nay dako nay gagmay. Tarate, sis na. Ano na eh? Bahala ko din na eh. Ano na? Tara chan, ulit chan. Buka uli oy. Ay. Ako na idadaan na eh. Ano na? Buang mo ko eh. Oh. Tara mo ni. Yan na lagi mo yung ganyan. Libre na sudan. Dili ko moambaw dito kay. Nasa kilid ay. Dako ay. Loyo ni mo ken. Gutom na gon. Yan na! Oh, ubay na pud bayaday lang ko ha. Oh. Ning kuha guys oh. Ubay man pud di ay guys. Wow, kadaghan sana all. Libre ning sudan guys. Pritohon ni pinakiski. Guys. Oy, ali ba ko muna na tanan. Patugon na to. Mutagad og crispy fries guys. Prito na wala na guys. Na isda guys oh, blue color. Lakas tunga. Diyan, dali na diyan. Puro na guys. Nakita. Diyan na. Baba.
Hawas ng mga mananakap, guys. Kasi kung guys, Na napa gani dito oh. Napa mo to sud. Dapat tisod. Munik, tawag na ka munik, oh. Ano? Guys, baka akong papa, guys. Ay, tanay. Wala naman na siguro na. Wala na di ay guys oy. Bahog-bahog. Ang isda. Ano dyan? Tres! Dadaling balunan. Dili dai ni ukbon, ingon ukbon eh. Dadaling balunan o kuwan dahil ka dahil. Trapo dahil. Wala, uy, gitagap siya niya. Humana magpanagat guys. Sayon ra kayong dagata oy doon. libre ng sudan. Asan na magkasurate? Kainit sa panahon.